nga giahak upaya kinindughan ko ano nili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Dear M.O. Atik-ate. Pwede na ta. Pwede na na mag-choir sa simbahan na mga higala. Pwede na. Mayong buntag dahil sa mga membro sa Pato Lovers Club. What do you real meaning of pato? Mga bana nga under sa asawa. Ay, dili. Mga bana nga hadlok sa asawa. Dili gusto gubot. Dili gusto gubot. Gusto kalinaw sa pamilya. Pagsingka sa asawa, singka po ang bana. Uy! Muning pag-ingon sa banang hayang. Hayang na yun. Pag-ingon sa asawa nga sit. Sit na yun. Don! Mo na mga membro sa Pato Lovers Club. Go out your tongue. Go out your tongue na. Gawas na yun dila. Pag mananghid sa asawa nga mulaag, mutanaw lang asawa, kasabot na dayon. Mamalong og suga daw, matulog tadi manggawas. Mayong adlaw kanimo na Brother Bern, Maria. Lito Inglesero, Enrico Suave. Good day to you, Brother Bernie. Helito Inglesino, Enrico Suave. Kuha na nimo Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Felipe. Just call me, my name is Pilepi. Felipe. Felipe. Atong intern, masig katawa si mo. Idol siguro ka. Silingan, manggod. Binayran mo. Again, i-greet na to ang Go Family. Go family kang Sa Alavi. Lugilo, Alabihi. I will be there in Mitri. I will bring the something silofin. Kabalo na kasako ha. Kabalo ka. Isupi. Sa manay. Sa mangkay. US. Di ba makalimot yung kapirminti? Basta may nga nagaling. Automatic na besi. Gamito na nimong pangalan. Ay, ma'am, nga lang si Bernie ba? Pampamahon niya og maana dayon. Iro manggod, ma'am. Ang iro, ma'am. Naningala biya ang sound you, Dams. Pag-greet na to, salamat sa bahog sa iro, Dams. Gusto nito, ito yung gipadala na bukog nito. Unod, manggod to, dapit man to sa paa. Abi yun niya, nagbahog sa iro, yung katinood ba? Ay, ginawa ko, may gala. Kapag sila kantong karong pag-igyapon sila nakasabot na lang, may gala. Kasaylo, amisa mo mga salain mo sa mga nakasala ka na mo, ha? Ay, nako. Again, bonay mong batong, Brad. Aksyon galing na ikuan, gamitan na ng pangalan. Matik, si Bernie, ma'am, luoy kay ugma, ma'am. Kabalo, bigyan tawag ka ni Bernie. May lamang, luoy na kasi ma'am kay sus. Pero naging ma'am, pang-equity niya man, nalunan niya tanan ang ilon, ma'am. Karon, ma'am, huwag na magluto silingan, magsimot-simot na sis baho, ma'am. Ana. Para maluoy ba? Una og pag siya balay. Lumaluma mo siya kuwag balay, ma'am, da short man yung sweldo. Ang style niya, ma'am, katuging buntag, ma'am, pagpauyong. Abi na ko gaso-aso, grabe sinugba, impilya man na sa baboy na eh. Ano ba sila, grabe ka. Grabe kaon bin niyo, gaso-aso sinugba. Impilya man na gilapugan. Looy na kay kumagala. Maloy tan mo. Manang tanan gyud mga kon. Ilan tol, mahalin to akong gikalot gapon. Salamat tol. Ay tagbagong questionnaire. Para sa kabos tol. Mahal kayong pakoral tol. Mabot pag 200,000. Kumahal ba di kaya na eh? Na may baratuhan ka ron. Nga ba? Ikaw magputol sa kawayan. Itago na lang ko sa pangalang Felipe. Just call me, my name is Felipe. MOR taga Bukidnon gyud ko.
MR, I will stay in Bukidnon province. Og ako minyo na dito. I'll marry the Bukidnon province. Og mo na ako karon sa Cagayan de Oro kay nadri akong trabaho. But MR, I will stay in Cagayan de Oro because the place of working. Nagtrabaho ko sa usa ka construction firm diri sa Cagayan de Oro. I working being a construction worker. Og mo tungod po sa mga kamingaw, siyempre, nagitay makita nga mga chicks sa palibot. MR, because of the miss of my body, there's a lot of chicks around the Cagayan City. Yeah. Pero MR, kabalo mangyug ko nga nako'y asawa sa Bukidnon. But MR, I will stay. I have a wife in Bukidnon province. Bosa, usahay, maglingaw-lingaw mi. Man chicks mi mo at mi sa Siga Palong. But MR, there's a time will good. There's a lot of chicks. What do you mean? The light will go and off in. On and off. On and off the lighting. Siga Palong. Siga pa the on. Palong. The on and off lighting. Yes. Yan na. Nga paborito ni Lito. The favorite. Oy, di mo ko dito gaad to. Ari, wala di ba mga to? Ato sa kaadlaw niya na MOR, nako'y naila nga babae, nga itago na to sa pangalang si Joanne. MR, the one day I have met the new girl. The name is Juan. Joanne. Juan. Jo? Juan. Joanne. Juan. Gayaan ang dila. Oy, i-pressure ko kung ang dilaan eh. Juan. Ano gaya mo lang mong dila nga perminti mo na gamiton? Ha? Anong gaya mo lang nga perminti mo na gamiton? Hapit na na-stroke. Basta mi na maestro kay gahe permi. O siya ka maestra o single mom. But I'm more Juan, be a one of teacher that being a single mom. O MOR nagsugotanan sa text-text, hantod nagkadevelopan. I'm more starting that all during text time until the time will develop of our relationship. Uy, din nagsugan na akong dugmang giyahan. This is the starting of love life. Joanne. Juan. Hoy! Pangay! Pangmata na mo na! Nangabilar na po mo ha! Hoy! Pre. Mata na pre, pagdamay. Hapon na pre. Ha? Unsa na ka nangyayari? Unsa na ka na? Hoy! Felipe! Sir. Unsa man ka na ako sinaligan ako dali. Sir. Labaw man po ka, nag-inom-inom na po kagabi no? Agamera sir, oy. Wala man sir, nag-adiara mi na sa kantor naman may sir, nag-inom-inom. Na agabi. Unsa na may agabi so? sir. Unsa man tao? Oy, bugoy! Sa man tao nga? Na, Oh, apin na malas 9. nagabinaan lang mi sir Sa kay tuwan na mo yung sampo diya. wa mo gud may kasakay diretso sir. Kabalo ba mo nga kailangan mahuman na to ng building og sunod bulan ha? Dakop na Marila karon gud sir. Naisos giloko. Pahinga mo kaligo na mo. Apasa na ko dito, maguna lang ko dito sa construction sa perbida. Perbida mo yun. Sige sir. Ay, sukuhan ni ko ani. Bisor. Grabe si Bisor ba? Kalagawa pa. Hapit naman na sunod biban. Saan sa to Grabe ako nakuha nga babae gabi. Blood. Helicopter. Helicopter tirada. Katong kapangalan. Ay, grabe. Kuyawan. Grabe nawalan. Sulirap akong mata ba eh. Pero mas grabe ginang ako. Sus. Kung kabalo lang ka. Mura lagi ko kanabitong sa kulgit bitong puga gid. Ah, grabe kitilo kilugar. Tilo gid. Grabe yan. 5 pa gid ka. Lami sa totoo ba? Yung mga bata-bata ba? Ambot lang ni Pilipio. Uy, pre. Pre, burag idar ng tong babae ni mo, pre. Daw, be. Wala pa pre im. Taha man ko niya to pre, maluoy ko kisilgol ma'am. Luy. Ha? Oh, naunsa naman na luilo. Si Luilo. Agay. May nunto kay may kitong mudala. Ako gikaluyan pre kay
single mom siya tapos teacher. Kayod lang siya. Kadto dahil nga naalang siya kagabi kay gusto lang siya mawala ang place siya kinabuhi. Gusto niya mag-happy-happy ba? Amo ba di dito mamasang de? Di, Abi na mo muti Ganahan gidala. ko ato pre kay Bantora nagpabilin ka. una ko pre nga basig na ko kailang taxi driver ba? Kuhaga ba? Na, magawa ka na yung mas na mo gabi. Amay mo, nalingaw mo ka. Pero away, nag-alias ko ay. Diyan pangalan mo gabi pre. Ha? Pangalan mo George. George? Tila George? George akong pangalan. Ito isa, dili ito si Boy Negro pre. Dili. Ito isa, si Kwan ay, Eric ang yung gidala nga pangalan. Sumangil siya. Nagperik-erik ko to. Mapag sila. Ha? Eric. Pero may mo pre. Gusto kayo, ako talang gamito kay Rogin. Rogin o Romel. Ano akong pangalan mo? Ako nga, miss, ako si Rogin Garcia. Yung siya nga, familiar lagi. Muna akong sa dili bitaw, George bitaw. Actually gabi pre, wagi ko ng alias. Magunang-unang tako Junil siguro ko bay. Junel. Junel? Junel, kagilak Junel. Actually pre, akong gitugan sa pre kay nakita mo na kasi seryoso siya nga babae pre. Achas. Si usa siya ka babae gyud nga. Gitan-an ako bisan tuod nga aksidente lamang to Pre, nahitabo pre, pre. niya. Oh. Kabalo ra bagay sa imo nga may giga mga atik bro. Wa gid to nimo Ay, nailamtan. ako gihilam na yung lingan sa may at least nga ko nga siguro morning time nga masin sa imong ka-hopeless ako rin mapalipay nimo. Da, binigbayad yun ka. Ha? Wala eh. Ha? Gitagaanan ako 500. Ay naunsa. Pamiliti ba? Pamiliti. Kamu pre, gadunggo na ako pre. Dagko kayo magtingog pre. Ha! Ha! Gana! Hoy! Kusa mo na si Chika na! Sir! sir, Sir! Ay, good sir, morning, padrón namin, sir! Ah. Padrón namin, sir! Ikaw, si Chika rin nun natin. Ay, Ay, padrón namin, sir, sir! Pre, uli na to, pre. Ha? Oy, Felipe, yaman ka. Ito sa tindahan pre, kay pahit ko shampoo pre. Indahan ka ha. Sa'yo ko maligo nga pre ba kay sus. Bayo na to atong litoy, kabalo biya ka pamilyado ta. Kabalo na ka maligo. Ha? Malo, pre, ka maligo. Dito biya, kakaligo biya dito. For magsugod. Ito na ko, eh. Kaya ko, gutom Pre. na kayo ko, pre. Ito na ko, pre. Ato na mo? Kanila kong bike kami ito, pre. Ah. Ay, grabe. Pre, angkas ko Ayaw, pre. ayaw, pre. Angkas ko pre. Ah, giambos! Kipusil pre. Allah. Balita gitu. Felipe? Uy. Juan ikaw na? Uy, salamat. Nawala biya ko doon. Wow. Naraman day diri di ay. Sakto biya nuging na naman ang tindahan no. Talisay store. Pasensya kayo ha, nakamubuok shorts. Kay, wa mo gilaba ko mga shorts, ako ning manghod. Ako manghod ni nga kinder too. Bantog lagi grabe na sa na imong gisuot mo. Ulo. Lagi, gikansawan ko atong driver, mo kong incredible ho. Sabay mong pakita giganahi ka pakita sa imong paa. Uy, salamat itong, narang 500 oh. Uy, diyan na eh. Dili nang ulam na biya ko ato ha. Jesus, kabalo biya ka na. Basi, na dungagi na 500 daw. Uy, ayun. Kalay-kalay man ka, uy. Dugang at least Kay kay pangana ba? pahit kag kuan ba? Uy, ayo. Abi ba lang nga bayaran? Dili man, uy. Di, bali. Di ang na, nay makaon sa imong anak pag uli ba? Balitin mo. Uy, thank you ha. Kabalo ka, salamat yung kayo itong gabi una, girespitar yung kunimo ay, ta imo yung giban ng siya storya, ana. Nakita na ko nga, buutam, di ka nga pagkalalaki, uy. Kita mo nung kuan mo gagod ka na seryoso ko nga babae ba? Tapos imong istorya unsa ikagin mo siya. Maugaling. Lagi mga lalaki no pag makuha lang kanila pasabiyaan na din ka. Oh, lagi. Kaya ano, ana maging ng mga lalaki tanan kay, pag human sa tanan, biyaan dayon. Ay gani, kami namin yun naman may mga buutan kami Bernie. Kailan ka doon, Bernie? Amin yun. Ay, Perty kayo. Sa may kanong church leader na mo diha? Nag-choir sa simbahan. Ito lang, minya na day ka? Dili. Kuan ba? Kasi ingon ni mo nga minyo. Dili akong gisto lagi. Atik-atik talaga kagani. Mau ba? Actually, karon siguro wala na yung mga lalaki nga parehas na ako nga. Na yung mga lalaki, ingon ana rin yung pangandoy nga. Makuha lang ng babae, biyaan na. Pero ako, ana, kung ako, aya pa na ako siya kuhaon kung dalon ako sa altars kami niyon. Okay. Sige, asa man to padulong mo? Sakay ko anis mo motor?
Di, angkas na, diri. Asa man ta padulong joyride ta? Ha? Joyride. Mangita tag pahulayan dito ta mga on ba? Sige, sige, sige. May dito kay nay TV, tapos aircon, Mao ba? nay refrigerator. Uy, kanindo. Wa ba kagalaga na? Mau galing, mau Ang galing. chinilas dito kay pinikas. Wala kay kita na day. Wa pag ko kita ana ba? Ano mo sa una sa gingan mo? Mo wala lagi oy. Luoy ba di kay na mo sa unang Sige, panahon? oy, sige, oy. Hatod ko ana bi asa nang dapita Ato ta bi. dito kay tulog-tulog. Asa ka. man kumusakay sa imong atubangan o sa imong likod? Ayaw kay sa atubangan sa likod lang. Tapos mohawid lang na kay sa ko basig mahulog ka. Uy, swak ayo. Agay sakita si manuslok lagi na. Sorry, nagdala ko payong. Nagbalong kaglansa. Payong. Payong ngayon sakita oy. Asa ko mohawid dapit sa imong abaga o sa imong hawak? Sa ako lang hawak para hold on ta. Oy, hinay lang. Hinay lang. Ay, may vertic ta. Uy! Nay! Ay, naalay ka din eh. Asa man to akong anak? Ay, ajala ka sa pukaon. Pilipi, Pre. imong kwan. Ha? Imong amahan na sa gawas. Ha? Imong amahan na sa gawas. Nagdalag 5 katungkol. Ha? Nga naman. Among nang ipanggiapas mga diri. Napatay. Kabalo na ka, limit na sa... Tay gamay na mong kwarta gabi. Pre, ginahurot mong juwan, pre. Wala na diya. Hindi mo sweldo ni mo, mapay maura, mo po nang yatos bye-bye. Sa lain man may namaligya man may kabilya. Sinagaw si sana dito. Oh, nay, amin ko, nay. Ano sa magkakaroon pa man yung taon ka nagpakita sa ako? Huwag magkalaglag dito sa balay. Nay, busy kay trabaho, nay, oy. Busy. Namumusta dito di mga asawa ba? Ha? Anong wala naman ako no kay uli-uli dito? Busy kay diri, sige overtime si Sir Cam. Kabalo biya ka nga among manager kan bago stick to kay eh. Overtime. Mga sa una man lagi, makauli man lagi ka unto. Sa una, pwede raman ako tipan among manager ko og 300. Kuhaan ako, inra ko sa isa ka semana. Pwede. Ay, Pilipi. Basta nag-awat-awat na pod kasi mong amahan. Misa na, nay? Basta nagbay-bay ka na pod. Ha? Sabi ko, bye-bye, kaliwat mo na ninyo na siguro. Ako kitang laki-laki. Kabalo ka, nay. Ako nga anak, giliwat ko nimo. Isa ra gyud imong uyab aya ka namin niyo. Siguro abi agad na Nay, dasmil na yan. Doon sa masad ka nga, kabalo ka nga. Ganahan ba ka mag-adtog internet tayo, nay? Chat pa kasi mong kano. Kabalo ka do. Dili na kay kumain nga ng mga butanga kay galisod na kay kuglakaw. At least, balo ka. Nay, kumusta yung pagpanghihi ka no, nay? Mabuslat mo yung tanay? Medyo napagyapon gamay, pero kabalo ka, nagasakit akong dugan makakita ko og mga papel. Ha? Papel. Papel nga. Ano yung nakabutang bills kuryente. Bills sa tubig. Okay, sulo, explain mo na yun. Napatuloy akong Wala, gipatdan pag... bunga. Nay, ikaw na yun, 3,000 na yun. Ay, kabuutan ko kasi akong anak. Nay, secret ko na ba, nay? 571 Rumble daw, nay. 571. Rumble. Di mo lang napukoy pantayan yan ito. O, nay, 500 daw. Ay, salamat ka. Oh, nay, Buo, ikaw. tapos sa tong asawa na ako, nay, dagko makitag baba ko, nay, 10 mili, hatag siya, pastak niyang baba. Paghilom siya. Kaysa magimas palangga, ganyan mo doon. Ha? Kaysa magimas palangga ni Palangga ta kay kanay. Anong 10 mil maning iyaw na ako, 3 mil 5 ra? Ikaw ra gay bahala na yung ibaylo na nimo. Ano ba? Man ako Love ta kay kanay. Muna. Sa una bitaw nay, kung wala pa lang gid ko nimo gipadako, di gyud ko magwapo parehas nimo. Kasi pasabot ni mo, ana. Ha? Grabe kantos biya nimo. Do. Kabaka sa no. Kabla ka nay, maghalin do among gisipti nga kabilya tagaan ta ka to.
Pasing panahon ba? Dali ra gid kay Bibs oy. Murag, kuha na gid babes ka lang. Hala, 1 year naman itong relasyon di ay Happy anniversary, Bibs. Uy, Bibs. sa una, kinumdum ko, first time tani sulod din kanang piling yun ako kanang burang nabaguhan gid ko ani ba. Takaron imo kong gidal din naanad na noong ko diri ay. Bibs mag-order ta dag bulalo, Bibs. Mo gali. Manawag tadaan. Pero kaunong ko sana bi. Okay. Uy na na. Sama Bibs na disturbo. Sumbong na si Riap, Bibs, sabak ya. Sir. Unsay ato do? Narang habol sir o naratuwalya sir. Sa maning tuwalya ninyo diri nga. Gilabahan eh. Ila ba na sir? Bako. Enjoy sir. Ayo sir, enjoy your meal. Salamat do. Ano mo enjoy your meal mao salita mo? Kiran anay gid ta perminti diri samo kayo ba? At least atong relasyon bitaw 1 year na to pero murag gid ayaw pa to gauyab. Maog yun. Kabalo ka, babe. Dako gid akong pasalamat nga naila ta ka bang. Kabalo ba ka nga abigin ako nga di nagi ko may gugma nimo. Di nagi ko makita kanang gugma ba kanang true love. Magay nakatunong gid kag lalaki buutan sa mga. Mao. Usa kabalo ka, baby, nagi ko mo kuan. Di nagi ko Bantay mo sugot nga magbulag pa ta. Promise di na Kaya gid mo abot kami yan ang kalay. panahon nga magbulag ta na. Matigbasan man gyud nako ba? Ang Willing nagi ko mo patay og tao basta na mo langkat nimo. sure ka Bibs, grabe sa kikay. Mana, ikaw magtarong jug ka. Butan gid. Kabalo ko daghan na kay mga babae dahil sa construction kanang pamaligyang mga syakoy diha magtuloy-tuloy matag alas 12. O say nga nang mamaligyag bingka ikaw ganahan na kag bingka labi nang katunay pasa sa tunga. Naibing ka nga katong naliki. Kana, Bibs. mo galing. Way lami nang di bingka nga Pitok-pitok ra din imong mata dayon basta nagsuri-suri nitong babae dito to si Inday nga kon sa bingka niya. Ikaw bantay lang yung yung kabalo ko chick boy ra yung kaayo ka sos na. Say chicks boy. Kabalo ka ako nagibang gihata kong kinabuhi sa imuha ha. Sa una si Mibika na bitaw ko mahatag karon full bika na baya gyud. Tama na. At least nga may na kay ka mong perform atong kahoy. Mao galing. Ngunang karon sos na makabalog gyud galing ko nga guys miringgoy ka ng ubang mga babae na tadtar himong ginang halang-halang ng imuha, himong ginang RM ba. Wala ka Bibs, ikaw ra gyud sa tibok nung kinabuhi. Bantay gyud. Bi ako seryoso gyud bi ako bi. Promise. Totoo ano di makatutok sa akong mata? Ha? Ano di magluri-luri man imong mata? Namang gud kay muta. Totoo ko. Hindi ko eh. Seryoso ko pagsulti. Hala Bibs, nalakari. Ayaw gyud pag binuang sa ako ha. Promise, of course. Ayaw gyud pag binuang. Promise, I love you, Bibs. Pag binuang galing ka sa ako Bibs. na gutaron ko gyud na ba. Bibs. I love, Bantay gyud ha. Bibs, I love you, Bibs. Bantay gyud tukon gyud ta ka ba. Hoy, Philip, Brad. Atong amigo natulala na pod. Noon sa naman Undangin na ng sabo do. At Ay, yun na no, kanidog didigong do. Manukan ka galing niya. Nanadal ba yung hilong siya bukaron? Pero naman sa naman Brad, bugre. sino, pre? Sino mo tulala, pre? Lami na kay mong hagok, pre. Ikaw, pre. Itay. Sika hangad-hangad na ng bulan nga dagko kayo. Lapos-lapos din mo tinanawan, no? Ikapoy na ako sa kinabuhi, pre. Ay, sen. Problemahan. Alam di kakapuyon nga sikag kayod sa buntag pagabot sa gabi kiyod di kapoy gyud. Na problemahan ako, pre, kay si Juan. Iyan ang gatok ko. Ay, pre, di na ako nagkabuhian ba? Di na ako nagkabuhian. Pag sure di ay. Di ba mo po ni mo ganahan nga tukon ang Mo imo? maginay matok kon maginay maganahan di ba? Di akong problemahan. Arapit sa ulo ng pan nga ginatuok. Usahay dito sa tuok. Pre, ka problemahan ko, pre. Kay pamilya ko, Vietnam. Sabi ka. Ay. Karon pa ni mo nanonood pre? Karon pa ni mo nanonood nga usa nakatuig? Naunsa. Naunsa Pre, naman ka? kabalo Ha? ka. Pareha sabi ata, pre, nanginang lang yapon taglawas nung kalipay. Tapos Sabi mo, kamo lugar? Ikaw, igam. kami pre, usap-usap man pero way gugma-gugma. Ikaw nagugma-gugma man ka nag-maintain pa gyud ay. Naluoy, kabala. magkusa. Naluoy, magkusayaw, pre. Eh. May manain niyo, kay bayaran, manain niyo. At least, Mo galing. among purpose mo ra. May wala man, may. Ikaw nag-inlap-inlap man ka tapos imo pag yung gibo na naunsi. Kabalo ra bagyo ko ka ng bagong nimo motor, siya ra may nagpalitan na nakarehistro sa imong pangalan. Oo ba? Apel din na. Oo. Ay, bisa ba, pre? Labog to, anak, pre. Tanawan, nindot yung motor pero ang naong sa driver pangit.
Napay helmet nga murag arinola. Kita ka to, pre, kita ka. Kita ka tong accessories na ko. Mao galing. Ayo. Gwapo kay kag si Suris pero ang driver sos prigaba. Hapit na po nagwapo. So may pasabot ni man na pre, nagmahay na ka. Nuktok lagi, pre, kaya kabalaga ko na, yung mga anak. Dapat sa may plano nimo pre. Ha? Istorya na lang ginani mo, makipagbulag lang yun ka. Lisod kay pre, okay, maguna-una siya, pre, nga basig magkigpatay siya kung mahitabo na. Kipatay. Pasabot nga. Pag sure di ako sa imo pre. Inlab na kasi sa ako, pre, kay aya pa na siya kay lalaki, kaagi og lalaki, nga grabe gid, pre. Mutakla yun. Ay, gikan balas ti ilang sa katri, gadugo-dugo na ang dila. Ang galing mo! Tinuod ganito ang gingon Ang nila. problema kay ilang tiil mo sa katri di bratuhon, katri pe kay lubi. May bastos. Nangasaluso akong dila. Ang galing mo! Bantog ra pre. Kaingon ko siya, pre, kaning mo'y lalaki. Uy, Sukan-sukan bastos sa ka. kong pagkatao sa kalibutan. Eh, binuang river. Pildi ka mo ni Boy Negro. Ha? Ano man? Si Boy Negro magsugod sa doorknob. Ha? Aw, layo pa na isdahan? Layo pa na isdahan? Ikaw kay tiilan naman kas katri. Si tita- Boy, sa doorknob pa lang. Titano siya labas ato, pre. Ang galing mo! Ang taya niya, pre. O ba? Pre, ako sa imo pre. Sultin lang na siya pre. Ha? Ano man? Bulagi, kung wala na ka, piling ni mga na kay kung matok na ka, bulagi na. Bulagi, nakatuod mo siya sa itong trabahoan. May naunsa. Naunsa manong ka mo. Naunsa ka Pre, na. dalira na pre. Ano yung problema Ako sa na imo ko? pre, ino ni mo siya nga nakay tapping nga, ina lang ni mo siya yun. Taino ni mo nga, sa tamang yun, abot yun sa punto nga yung ana-ana, sultin lang yun ang tanang pre. Makasabot lagi na sa. Malisod ko, pre. Maglisod ko, pre. Istorya ay pre. Ganina ra kasi tutok ka ng akong bula. Kabalo ba ka nga 5 days na ako nagilutong bulalo para humo kayo? Ha? Mura na nagpita ka humok. May bastos. Grabe Para si lang Jeff. kay mo na imong paborito para yun lagi kay dagan sabaw para pugsit kayo. Sa man ka murag na may kay lawom na murag gusto isulti. Tay. Budagan ka kagawad no. Plano Ayaw dagan-dagan og kagawad kung wa kay kwarta. si Kay bisa magaling pag-sponsor sa uniform sa basketball, di man kini mo ma-afford, budagan minong ka pag hilom di ay. Ako si Rodel, may sponsor akong Rodel. O sana imong kan, murag seryoso kayo ka babe. Unsay problema nimo babe? Sulti ko. Ay, Almoranas na pon. babes. Tanaw ko sa iyong panagway ba? Guwapa mo ijay. Dugay ra, ha, dugay ra. Imong mga isman. Sabi mo. Asina, paghubo na, kung mo din mong gusto. Karang mag-uban bitaw ta babes mo. Tanong, mura pag itag tamis pas dugo sa itong relasyon mo. Nag-insi pa ngayon siguro, oh. Hello, Bago lang kayo kung nakataod sa mong accessories galing. Babes, Sa manana po kayo pa ngayon nga accessories, no? wala okay raman to ako nyantas. Sa man, magpadugan na po katambutso. 28 na nakatambutso na imong motor. Ang max lang siguro niya siguro. Tama na. Na-request mo nagyapon. O sige, may problema. Mags naman di ay. Sa man yun imong... Sige, sultin na. Sa man yun. Bernard yun kay problema yun. Duot ang dughan babes. Uy. Kay? Ito babes. Seryoso eh. I hope nga dili ka mausap sa konsulti nimo. Unsa lagi na? Gigog mata ka. O mo galing. Doon ka na mo kabalo, babe. Tapos? Kanang sure ka nga di ka malain. Sige na ba? Langay kayo ka. Na ng mga taga-kumilik, langay kayo ka, ha? Pwede sa siguro ta mag-call off sabi. Unsa? Call off ba? Unsa? Dili lang ko ta magbulag, pahulay lang tag mga more than 2 months. Sabi ako nabuhat, babe. Tungod ba na sa munggos ang akong giluto nga tabang? Tama na. Actually wala man pero istoryahan ta kasi tinood minyo ko. Unsa? Minyo ko. Asa kitong sundang diri, babe? Ay. Asa tong sundang diri? Babes, Unsay minyo? usa ko ka minyo ka tao sa bukid man. Ah, I have 2 kids, the left and the right. nakido ka tangkal, 2 kids? I have 2 kids, left and right. Unsay pasabot nimo, ana? Wala talaga gituganan kay gigug mata ka pero siguro the real exact time nga tuganan ta ka.
Na, call off sa ta. Giilad ko nimo? Paghuman ako nabutangan og 28 katambutso na imong motor? Ay, bastos. Paghuman ako gibutangan og 62 ka side mirror? Grabe, magkwinta Ay, man ka. bastos. Kasi klase pa ng helmet? Sabi na po. Gibutangan pa ng seatbelt nga motor? Ikaw rin motor nga na seatbelt. Di ko musugot, ani. Sorry, Bibs. Di ko musugot! Sorry, Bibs. Patay ni! Patay yun ba? Patay yun Patay ka yun Patay ka do. MOR, dako na akong problema. Dili gusto si Joanne nga magbulag mi. O gusto niya nga ibulabog tanan akong pamilya. O gusto niya nga di gyud pwede dapat kami gyud magkadayon. Bisan pa mag-iibot na nako ang mga tambutso di gyapon sa musugot. Hag-asa na 28 ka sa MOR, unsaon na ako ni paghawaan ni nga sitwasyon karon. Tuok na kayo ko. MOR, please, sultikon sa kong anging buhaton.